Gibuksan sugod karong adlaw ang trade fair sa Department of Agriculture diin makapalit og lain-laing produkto, pananom og bisan isda. May mga seminar sab silang gilusad alang sa gustong magnegosyo ug magkat-on sa lain-laing farming techniques. Ang detalye ni Nico Sereno. Gidagsa ang office sa Department of Agriculture sa Magikay, Mandaue City sa pagbuka sa tabo sa DA. May kapin sa 30 ka mga exhibitors sa kalihukan nga mi-display sa lain-lain nga produkto ug mga abot. Pasigarbo nila, mas barato ang presyo itandi sa mga dagkong tindahan kay direkta mismo ang mga mag-uuma ang makapaninda. Sama sa mangga, tag 80 pesos ang kilo, saging gikan sa 40 ngadto sa 70 pesos. May mga isda sab nga gipamaligya, bangus ug tilapia nga tag 130 ang kilo. Paglabay na mo, daghang mga tao nga naay daghang mga baligya, so giganan mig so dire. Ang tanong yung presyo, ma'am? Okay ra jud, minos. Balik-balik pa mi, among silingan, among ingnon. May special milled rice gikan sa Bohol pang baligya sa miaging adlaw lang gigaling maong humot-humot pa. Tag 49 ang kilo niini nga matandi sab ang kalidad sa mahalon nga mga commercial rice. Gawa sa mga preskong prutas ug utanon, may ubang na maligya sab og mga tanom ug seedlings sa lain-lain nga klase. Tinguha sa nagduma sa Agricultural Center, mas mapalambo ang paghigugma sa farming sa kaimportante niini. Mo encourage sa mga youth, especially sa farming, kay mao man panawagan sa gobyerno karon. Gawa sa mga baligya, may lain-laing seminar sab nga gilusad. Usa niini ang mushroom production kun diin gitudluan ang mga partisipante sa pamaagi sa pagpatubo ug pagnegosyo og mushroom. Matud sa tagduma, taas ang demand niini apan menos ra ang nananom. Nako kaning siyang mushroom production, cycle ni siya. Cycle kay once na po nga maka-produce na po kaani, kaning imuhang mushroom, pwede na po nimo himuon og if zero mo balik na po kaani. Ang mushroom ato ning giterma no nga one of the sexiest form of kinang farming nga to generate income kay dili ka mainitan, dili sa ka mahugawan, dili sa ka mabasa kay naa ra man sulod sa imong area, dili kinahanglan og dako nga lugar. Ang imo lagi kinahanglan gamay nga medium ug kaalam ug unsaan mo siya pag-grow. Hangtod sa Mayo 31 mulanat ang tabo sa DA. To provide market at the same time avenue nga matagaan na to og chance nga ma-promote sa farmers ang ilang produkto and at the same time train them to be entrepreneurs. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.